ko si Mario. Ginaingon na. Bisag kung sa pagkadugay niyo relasyon si mong uyab. Apan, kung dili ka mo ang magdayon, pangitaan mo pagis kay gayonan, nga kamo magkabuwag. Mao kini nitabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalintan. Buntag naman eh. Babangon ako eh. Maligo ako sa iyo. Drive ako sa sikul. Abdihan ko na bintanas kong kwarto, be. Magalusot ang kahayag. Hayag na yun. Wala. Sinang daling man ang naligos lang nataran. Wala. Yang gilugdan. Yang gilugdan doon niya kabubos. Uy. Gi-aksyon niya kwintas, oh. Gisagbil siya nga baga. Yang gulis and aster. Oh, kabusog po, oh. Busog pa lando tag yung boobs, oh. Puti, ah. Lami ang didiho na eh. Busog pagdugan, eh. Taas lang. Oh. Lami pa siya tanawon kasi kung uyab. Nangisog na noon, eh. Nindo sa lawas ng dalinda. Sa gidara na. Ala. Yung gikuot niyang iya. Uy. Nasige pang larot. Usa na. Pero yung ginugdan, wala. Wala mo siyang bitig-ik. Wala. Nabuaso tingi ang kamot. Lamiang nandaling, oh. Ay, hangad siya, oh. Uy. Iyan ko nakitang nagtan ako niya dinis bintana. Hala, si Mario. Siya man itong nagtanaw na ako ang naliko. Pwede sira man niyang bintana dali-dali. Liya kong nakita nga ng logod ko sa ako, ah. Daka pa man sad nga tanawon niya akong lawas ba? Bisag biyuda na ko. Pero puso kong bikot pa ning lawas ko, oy. Machora ba sa lawas ni si Mario da? Ay, kalit man nung kong giganahan. Ay, gimingaw ra ba kong sex da? Dami agad ng daling. Uy, tay! Saan ka? Amaw ka man. Ay, Marigo. Imo mo sa tampakuratan. Tay! Nag-unsa ka din, ha? Laka! Nag-unsa ka din, Juan, nagtaraw lang ko ninang akong mga tanom. Tamatis ug taong ba? Hastang puno sa iba. Dagko na ba kay bunga? Kung tinanong may iba. Ay, but-but ako, puno si imo. Unsa ka diha? Namuso ka ng daling, no? Namuso ka. Ako? Hoy, ba ani ay? Tay. Pataka palagi awit ta. Awa. Tuhoy pa kay Bob sindaling sa. Saba ay. Kita juga yung ginugdan ng iya, tay. Unya, kalit ka murag. Ditig-ik sang daling. Kaya nabuaso tinga siyang kamot. Bungot sa iro. Namuso sa di ay ka. Namuso sa di ay kanina ka. Unsa, tay? Una, misita ko ni Daling. Ako siyang panguyabanak. Uy. Kung iya gani kong sugton, siya ang ako mga asawa ko. Tay, kung kanas ng daling may imong asawa, samot ka rin kasapyot ng lubot ni mo. Sige. No? Talami, araban ng daling, uy. Sige, naglihol kaya kung gana da. Sukat ko nakakitang ng daling, daligo. Biad doon ako kung uyabi. Hindi ko dive doon. At doon ako dura. Say ako bangawan ng ibati ko.
Ganito na imagine mo. Pagi na mo eh. Ganyan ko. Ganyan nagpanikan ni ako. Kapumulo na gani. Basta po. Sa kumar, kiningon sa kumar ni. Ito kayo na bayat ang awa Unya sa man. kalam Ya, saman. Ay, ikuan na ng imo, pe. Ya, saman, ha? Ikuan na na po. Sige Kini. na. Nangyay na po. Lumi. Sige pa. Sige pa, Mario. Sige pa. Sige pa. Ikapaw nga lagi taon. Basta po. Ay. Dugay na mga tanga. Wa na mo chicken kwed. Kapuya, oy. Ay, puya. Paway sa taga-diyot, be. Ha? Paway sa taba. Ha? Muha na gani atong kutas. Riban sinta dunga. Ada. Yung Mario. Paway tag kadiot. Dahil doon na. Paway sa ta. Unsa? Huwag ka sugta ni ng daling? Oh, nako. Ay, giahak bayhana. Dili ko siya nako kay tiguwang na kuno ko. Uy, Batan o diyang gusto. kapilian sa good niya. Ay, Basin na paigutan na siya tay. Ay, surrender. Di kahipin mi. Musugot tingin na kadugayan. nako eh. Sigihan na gini nako siya og tikdol. Pero, samtang wala pa ko niya sugta, ako lang saan niya una ni siyang busuhon. Inigligo niya. Tay! Unsa? Onay, atuon ko no kang tiadaling sa ilaha kay importante ang puyo nimo. Ngano gud? Unsa po na yan tuyan ako? Dulito, ha? Ay kuan ambot lang. Dali ko na ba kaniya no eh. Kay lami na kuno kayo. Oh, tumbilipan ako na pagkamangkuna. Nag-unsa ba siya sa ila? Iyan tong gihapyod iyahan yo gibira-bira. Uy, pagkamangkun, kakita de. Ko. Patanaw ko. Oo. Kasi may gipapyod. Ay, ang iring? Dili ang baba sa buhaya nga brown kay kulong. Ito pagkamangkunan, bilibar ako na pagkamangkunan. Sige. Mato ko. Ato na ko siya. Katambo ko kabusok pa ni Emo ng daling. Ay, humot pa kay hangin. Oh, kanang muro mohungaw siya. Humot pa kayo. Ay, sige pa, Mario. Humot ang hangin. Nagmaayo. Ikaw akong gusto. Ganito ni. Tell mo kay hindi ko na to iya. Humot kayo. Humot. Pahungawag mayo. Humot. Di na magwanta. Lami na kayo. Di man tuyo. Pastar ka. Kini. Uy, kalame. Kaho. Maria. Galing. Maria.
mabdos kong anak. Imposible. Idara na ka. Mamabdos pa di ka. Mabdos pa ko kay girigla pa man ko. Kada ko naghungaw ito. Ba dia oy. Kamay ni mo misapong ha. Pakasli gid ko Mario. Digay ko nimo pakaslan, mangita gid ko gubot dong. Uy. Magkagubot gyud ta ni Mario. Nang daling. Gibuhagan ko akong uyab. Huwag siya nang daling may akong ipakaslan. Huwag kumahado ka mangita siya gubot. Mawang nagpagkasal ko niya. Ang rason, di na makaanak ang akong uyab. Mga sinang daling may akong ipangasawa. Kaya nagsabak siya sa akong anak. Mao kito mga kasama ang kaagi ni Mario dinhining tulumanon. What's the style? Nagsabak sa kong anak style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.